Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsuon ko diha ni Kristo, malipayong piyesta sa tanan. Ato nang andamon, ang atong kaugalingon, alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online, and anonymous donors, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Heso Kristo ang gugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios didto
Magampo kita. O Dios, alang sa imong kaugalingon, nagaandam ikaw tunhay nga puloy anan, nga ginama sa mga buhi og piniling bato. Pilo-piloa dinhi sa imong simbahan, ang gahom sa grasya sa imong gihatag, aron ang buutan nimong katawhan, kanunay magtubo nganha sa pagkasimbahan nga langitnon, kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhyog hari uban kanimog si Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya, gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan. Kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas, agi sa ganghaan dapit sa amihanan. Ug iya akong gidala libot sa ganghaan dito sa gawas nga nagatubang sa sidlakan, ang tubig gikan sa habagatan. O giingnan niya ako, kining tubiga, nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan, ug naglugsong ngadto sa walog sa Jordan. Sa pag-abot ni ini sa patayng dagat, kini nahimong tabang, ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat, ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man didto kining tubiga, ug matabang ang dagat, busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matag bulan ug mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang makagahom nga Dios, anyauban ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang makagahom nga Dios, anyauban ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang Dios mao ang atong dalang panan, ug atong kusog. Ang kanunay panabang dinhi sa atong mga kalistanan. Busa wala kita'y gikahadlukan, bisan ko ng kalibutan matayog, o ang mga bukid mabanlod ngadto sa kailadman sa dagat.
kan sang mga tubig, nagalipay sa syudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon, ang Dios anaa sa iyang taliwala. Wala kini siya'y kahadlukan, ang Dios mo tabang kaniya'y nighayag sa banag-banag. Ang magagaw nga Dios, aniyawan ka nato. Ang Dios niya ko, mao ang atong dalampanan. Ang Ginoo sa kagahuman, aniyawan ka nato. Ang atong kuta mawang Dios ni Hakob. Umari ka mo, tanawang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang, ngayon gihimo dinhi sa yuta. Ang magagahom nga Dios, aniyawan ka nato. Ang Dios ni Jacob, mawang atong dalampanan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kami mga kauban sa buhat nga naghiusa pag-alagad sa Dios, ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mausab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako, ug sama sa usa ka batid nga panday, gipahimutang ko ang sukaranan, ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Kay gipahimutang sa Dios si Hesukristo ingon nga bugtong sukaranan ug wala nay laing sukaranan gawas kaniya. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa, ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios, ug kamo, mao, ang templo niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem.
Didto sa templo nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap. Ang mga karnero ug ang mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Og iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa kong amahan. Unya nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ipakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat ni ini. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan og unom ka tuig ang pagbuhat niining temploha. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon atong gisaulog in a very special way ang kapistahan sa dedication of the Lateran Basilica in Rome. Kining kapistahan nga ato ang gi-celebrate, makita nato nga kining simbahan special because unang-una mao kining pinakaunang simbahan nga natukod panahon ni Pope Sylvester I. Kini gitawag nga the mother and head of all churches of Rome and the world. Now, kung atong pamalandungan ang Ebanghelyo karon, ato ang nakita nga sa pagbisita ni Jesus didto sa templo sa Jerusalem, iyahang na matikdan nga ang mga tao nga moadto sa templo dili na moadto para magampo, uban nga moadto para magnegosyo o labi na gayod nga mag-offer og animal sacrifice. Ang mga kadagkuan diha sa templo nga instead nga magdala ikaw og mga mananap gikan sa inyo og dad-on dinha sa templo para ihalad, ang mananap basin nga na dehydrated na og dili na worthy nga i-offer sa Ginoo. So sila naa sila ilang kaugalingong baligya diha sa templo. Unya tungod kay ang uban gikan man sa layo nga lugar, inigabot nila sa Jerusalem, kinahanglan ilisan ang ilang kwarta. Sumuok ka na daghang mga money changers. So ang mga tao mangadto
dili na gayud nga tungod magampo. Instead nga ang pag-adto sa simbahan nga mao ang meeting place between God and man. Distracted na hinuon kaayo. Daghan na kaayo og mga diversion. You know, saba na kaayo ang templo. Si Jesus, sa iyahang zeal for the house of the Lord, nakita niya ang sitwasyon sa templo ug mao kini iyang gilimpyuhan. Kuha siya og latigo o naghimo siya og latigo ug iya kining giabog ang tanang mga negosyante hasta na ang ilahang mga baligya ug kadtong labi na gayud ang mga mangingilis og kwarta. Kung atong pamalandungan, kining ebanghelyo, naghisgot siya og upat ka klase nga templo. Unang-una, naghisgot siya mahitungod sa structure nga it's a meeting place between God and man. Muadto kita sa simbahan para magampo. Dili kita moadto sa simbahan para mag-meet up kita sa atong mga friends. Ang uban moingon nga mamili pagsimbahan asa sila mosimba. Nindot ko ngadto kay air condition. Nindot ngadto kay dako og parking lot. Musimba ko ngadto kay naa si Father akong kaila nindot mag-homily. So nawala na hinuon ang ato ang kanang main purpose sa pagsimba nga muadto unta kita aron makipaghimamat sa Ginoo, magpasalamat ug magdaig kaniya. Muadto na lang hinuon tungod kay for any other reason. Kung gilimpyuhan ni Jesus ang simbahan, ingon ana usab unta nga diin ma-remind kita nga atong mga simbahan kinahanglan limpyo usab. You know, inigsod nimo simbahan, makakita gay ka nganha og mga puto sa, you know, mga candies, makita ka nga way silhig, daghang abog. You know, siguro kita nga maningkamot usab kung gusto ikaw nga you know, wala man kay mga mananap nga imong gipang-abog nganha og mga money changer. And yet, kita sayon ra kay tanan nga inigsod nato simbahan kung makakita kitag mga, you know, na ay mga gagmayng mga basura nganha, kita na mismo manguha ni ini. Ug mao kana siya na unsa ka anindot nga ang atong simbahan limpyo. Of course, kung di ka ganahan nga makakita sa simbahan nga adunay daghang lawa-lawa, di ka ganahan nga ang simbahan daghang mga nagkatag na mga basura ug daghang abog. So, maningkamot usab kita nga kung atong pamalandungan nga kung ang simbahan is also the image of our soul. So ang simbahan, so kung kita di ta gusto nga daghang lawa-lawa ug sagbot ang simbahan, so usab ang ato ang kalag, ato usab nga limpyuhan nga wala usay mga buling dinha nga mga sala. So ikaduhang image, miingon nga, don't you know that you are the temple of God? So, kita, matag-usa ka nato, temple of the Holy Spirit. So, dili ba angay usab nga kita, limpyuhan usab nato, paningkamutan usab nato nga limpyuhan,
ang atoang mga kalag o ang atoang kalag nga diin diha sa mga sala. Kung kita gusto nga well-lighted ang simbahan, pagkaanindot kung kita usab matag usa kanato nga magpuyo diha sa kahayag ni Kristo. Kung gusto kita nga walay sagbot ang simbahan, unsa kaanindot nga kung kita magpuyo diha sa mga hiyas sa Dios. So kung si Kristo iyang gipangtangtang ang mga mananap, kita usab maningkamot usab natong tangtangon ang mga attitude nato or gitawag nga mga animal attitude sa ato ang kinabuhi. Ato sang makita nga diin nga another image sa simbahan nga mao ang katawhan, the people of God, nga diin the image sa simbahan. Bisan pag gubon ang tanang simbahan, ang maguba lamang ang structure. Pero ang katawhan sa Dios dili gayod diha magpabilin sa ilang pagtuo o pagsalig sa Dios. So kitang tanan nga gi-challenge kita diha sa pagpuyo sa ato ang pagtuo o pagsunod diha sa kabubuton ni Kristo. Ug ang ikaupat nga gitawag nga lawas ni Kristo nga simbahan mao ang Eucharistia nga miingon nga gub-an ninyo kining maong templo ug tukoron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Ug ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. So every time nga musimba kita, ato ang ma-witness ang body, ang lawas ni Kristo. Unsa ka anindot nga sa ato ang pag-receive sa Holy Communion, the Holy of Holies, nga kita usab maningkamot nga ang ato ang kalag in the state of grace. So, we must receive the Holy of Holies in a holy manner. Ingon ana usab ang ato ang zeal sa pagpanglimpyo sa atong kaugalingon ug sa ato ang kalag. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa nga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom. Nagatuo ako sa Espiritu Santo. Sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, o sa kinabuhi dayon. Amen. Usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy o kabag-uhan. O Ginoong Dios among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan. Dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon. Napaubos og na hugno samag nahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw.
mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga makalingkawas. Sa kami, O Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon, ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa atabay. Uban sa minulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinaggo, gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-areglo o tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat og mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagpakahilom og pagpanginsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mudumala sa among katilingban. Kaluy kami o Diyos, sumala sa imong malakadayong ugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, dinog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahig-agom sa among kaugalingon. Iskandalusong budget insertions nga naghikaw sa mga kabos o pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan, nagpabiling kabus, ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag, usa ka adunahang nasod, na unlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Mga akong katawhan, gitawat sa akong ngalan, magpalibo sa ilang mga kagalingon, o mag-ampo o magdala sa akong panalagway, o magalibo sa ilang daratang binumatan. Ako gikan sa langit, magpatalimod kanila, o ipahiuli ko ang kaayos sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat, mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami mawad-an og paglaom, kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umanipara, Espiritu Santo, baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagka matinugdanon, pagka maunungon, pagka maluluyon, ug walay sukod nga pagka mahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod o usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan,
ug kama puanguron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, pagbuha kami. Pinaagi sa panalian ni Maria, mahal na Birhen sa Santo Rosario, among sali ang among pinalanggang na nasod, ngayon sa imong mga kamot. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangakog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdalo ng himaya sa iyang ngalan, alang sa kapagpasalanan sa Dios sa naluto sa simbahan. Ginoo, dawat ang among mga halad, hatagi kaming nagaampo dinhi sa gahom sa mga sakramento ug sa mga bunga nga gisaad kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw nato sa Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Ikaw nga manggihatagon nagpakatakos pagpuyo sa balay sa pagampo. Aron nga kanunayng tinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo nga masanag sa kinabuhing langitnon. Apan ingon sa gipasabot sa mga balayng makita, imong gisanto sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa kamalipayon niya nga inahan nga daghan og anak. Mapahaluna siya diha sa imong himaya sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya
duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamong nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang masala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik lagi.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa nga apostoles, og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang apulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos.
Ginoong Heso Kristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa ninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsoonay. Peace be with you. Peace be with you. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa nga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, gitawangay ko dawat kanimo, apan pamulo lamang ang mga ayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, imong gipasabot kanamo ang langit ng Jerusalem, pinaagi sa yutanong timaan sa imong simbahan. Itugot nga gumikan sa among pagkalawat, mahimo kami nga templo sa imong grasya, og nga makasulod kami sa imong himaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhyog hari, uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo.
Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo.